niingon. Dot-dot, hain ka! Dala ko malipayon, malipayon ako. Uban sa Ginoo, siya magbalantay sa kinabuhi ko. Walay kahadlukan sa akong kalaban. Tanang dapit, tanang adlaw siya ang tanang lakit. Lakit way hadlok sa lamong sa riyon. Nag-ampon siya sa Diyos, siya nito pagdayon. Sayo sa kabuntagon, ang hari niingon. Milakit, hain ka! Dala ko malipayon. Malipayon ako, uban sa Diyos. Sila may malipayon din. Balantay sa kinabuhi ko. Manghihida yun siya kay siya na. Tanang dakita ng adlaw siyang tanang adlaw sa lalong sa Tingog dira, tingog. Nag-ampon siya sa Diyos, siya ito bagdayon. Sayo sa kabuntagon.